Tungod sa long weekend ug sa gipatuman nga health break sa DepEd, gipanglantawan nga dili ingon ni ana kadaghan ang mga tawo nga mobisita sa Humay-Humay Catholic Cemetery sa Lapu-Lapu City karong November 1 ug 2. Si Luan Mirundina sa report. Sayo pa lang sa buntag, ubay-ubay na ang midagsa sa Humay-Humay Catholic Cemetery. Kay dili buot sa pamilyang Igot nga mudungan sa pagdagsa sa daghang mga tawo ugma November 1 ug sa Domingo November 2 karon pa lang gibisita na nila ang mga lubnganan sa ilang mga mahal sa kinabuhi nga nitaliwan na. Okay na mo mga bata sa gunya, delikado pud ba. Naginahamo sila mo kuan sa ilang mga lula. Ang one gidaghang gi siyang tawo. Mao na silbi amo lang gi-advance kay para dili kay daghang family daghang pug kanang lisod og parking bitaw dito. Apan adunay pipila nga nagkaproblema pagpangita sa nitso sa mitaliwan nilang mga kabanay. Sama ni ining usa ka pamilya nga nagdana og mga kandila og buwak alang sa ilang padre di pamilya apan kay wa nila makit-i ang nitso niini, midangop sila sa opisina sa tagduma sa samang aron matabangan sila sa pagpangita niini. Nalakip di ay ang mga bukog sa ilahang padre di pamilya sa gipahabwa human gipatuman sa Humay-Humay Catholic Cemetery ang pagdili sa direktang paglubong sa mga lungon sa yuta. Tungod sa health concerns, magpabarog og taglima ka andanang nitso sa mga namakanting luna aron didto ipahimutang ang mga minatay. Nihangyo hinuon ang pamilya nga taguon lang ang ilang identity ug wa na sila muluwat og pamahayag. Didto na lang usab una sila na nagkot sa dakong cross. Naamantay mga tracking unsay mga nitso number. Makalocate ra man ta except sa mga luti kay gahi kay no to ang luti. Kanang balay-balay nga dili ginato malocate dayon tungod sa iyang luti number. Samtang matod sa General Manager sa Humay-Humay Catholic Cemetery, matag November 2 ang pagdagsa sa mas daghang mga tawo sa naaswing samang. Sa nakalabayng tuig, niabot sa 12,000 ang nibisita sa naaswing samang sa maong adlaw. Sa mga buot mo bisita sa Humay-Humay Catholic Cemetery ugma November 1, adunay 6 ka misa nga ipahigayon. Ang unang misa ipahigayon sa alas 6 sa buntag, sundan kini sa alas 8, dayon sa alas 10. Pagkahapon, may misa usab sa alas 2, sa alas 4 ug sa alas 6 sa gabi. Sa Domingo, 4 na lang ka mga misa ang ipahigayon sulod sa Humay-Humay Catholic Cemetery. Kini naglakip sa alas 6 ug alas 10 sa buntag nga misa ug alas 2 ug sa alas 4 sa hapon. Ang mga himno nun nga makahubog, gidili nato sound system nga overnight stay wala kita. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirundina, Balitang Bisda.